Kasi pag yung Alam ko pugoy kay suko kay ko. Sao ta? Ay ko pugi. Sa papugaw mo kay buhok? O ganing ay ko pugni. O sa kayo mo toyo? Kita kaming koy wa. Tara dito. Ana dito? Oh. Bantay bitag wa ha. Hoy Minggoy. Naara na ka diha ha. Oh! Ipoy! Nalagi ka suko man ka. Sa may problema nimo? Problema Minggoy? Ikaw ko problema Minggoy. Ngano imo kung gipakawawan ri Minggoy? Kasi pagkawawan ba? Nganabi mo kuno ka nga akong kuno murag alien murag cookie. Wala mo kong ingon nga imong ulo murag alien. Ang akong ingon nila, ang imong naong murag alien. Sus, ayun lang ko nimo Minggoy. Kaya lang ipanabi dito ako kunong umurag mo yung alien. Adili, oy. Wala kong may gunana. Ang imong naong murag alien, dili kay imong ulo murag alien. Sus, ayun lang ko ana Minggoy. Ay sus, gamay lagi kag kuwang sa Minggoy. Pasalamat ka nakasimba ko ganyan naman tag gwapa. Hagbar ta gipatay lagi. Sus, hadlokon man kuno mo Ipoy. Naong na magagahit nimo. Kanang lawas nimo, pilo-piloon ko sa makadaghan. Hala, pilo-piloon. Ako ana ba suntukon ko na eh. Sus, pilo-piloon. Lokoto no ko nang lawas nimo nya linginon laptikan murag kugmo murag imo. Hala, lantikan kaming ga pilo-piloon. Ako tuko bagay lang ko eh. Sus! Piloon. Suway ba, suway? Hala, suwayi hagit naman na ako. Bago ko lang na oy. Ay ko ginana Minggoy. Og di pala ka masukol sa Minggoy. Hagbar na gipatay Minggoy. Hala. Gusto mo sumagay? Gusto sumagay ta? Oh. Naibad nisa? Mula pa si anak. Disgrasya juga na ako. Ito mo. Adlok ka na eh. Ito ah. Ha? Abot, kenta. Bagay, bagay oh. Unayo. Ala, karon bagay ugma na lang. Bagay oh. Ugma, Balik. Unayo. Tuwisok be. Ikaw pandunggan be. Hala, di ka pandunggan. Hala. Bosi be. Bosi kang isang be. Oh. Hala. Hala. Usa man nang imo sa man duwa usong bagay. Buram kag bata noon. Hala ba? Makaroon na yun sa man. Bago na ron. Hala. Mon, ha? Yapak. Hala, iso. Hala. Dolbe. Ay pala. Hala. Dolbe. Dolbe. Na. Moves girom na. Buram kag kuan Minggoy. Ano ko si kuan Minggoy? Dito kay tulan may mong gamat. Sige gada tinlawan lang ana. Ako patalawan hinoon. Ay butang ko na. Butang ko. Bagay lang tao. Oh, uday oh. Unahi lang. Unahi oh. Isog ka. Okay, una oh. Oh, unahi oh. Okay, una kay tiguang ka. Oh. Unahi. Unahi. Okay, una. Sumagat na. Ikay po. Ikaw na. Ikaw ka na kay. Mura makaw na ron, mas mapatay ka na ko. Napapatay mo rin kag nakapatay na ay. Ako patay, usara ko napatay. Asa ka gamay na may ko tulong. Aso ako opat. Opat ka lamok. Oh, opat ka lima. Ilhan mo yung naon. Kiat na naon. Unom, ikaw unom ka na ko. Unom. Kasi ko na ikaw una kay. Ako nga napatay. Walo. Walo ba? Oh. Pulaon taga no, remo non. Patay ay. Ikaw, sige paghambog imong napatay. Daghan ako amil honor ko napatay. Ako na mildos. Saman. Dos, ako amil tres na. Tay sa minggo ay gabi naman minggo ato nguron ni undangan ugma tan tiwas na ay. Maglaw po sa manok napas mo na ko manok ron. O sige, ikaw handok mo kaskuha. Pwede ugma na to. Ugma to tiwas na. Oh, butay sayo ha. basta ha. Oh, basta sige. Pero bay. Aper. Ugma ha. Basta ha, ugma. Ugma. Pati isog. Salamat ka, di ka masukol sa ko. Ni sukol pa ka. Hagbar tang ipinupinong buhanga ka. Gabi naman. While I drink totes up the marijuana smoke. Oh, you wanna choke? Gun smoke. Biggie Smoke for mayor, the rock slayer, the hooker.